Sige, so dirita sa atong Bible story. So ang atong tun-an karon nagpakatao si Jesus nga Dios. So atong tan-awon ang giunsa pagpakatao ni Jesus nga Dios man siya. So mao ni ang istorya sa pagpakatao ni Jesus. Sa Lucas 2:1 hangtod sa 20. Akong basahon, paminaw dudong kay akong basahon. Niadtong panahon na mipakanaog og sugo si Emperador Augusto nga ang tanang nagpuyo sa tibuok gingharian sa Roma magpalista. Si Cirenio maoy gobernador sa Syria sa panahong gihimo kining unang pagpanglista. Busa ang tanan miadto sa ilang tagsa-tagsa kalungsod aron sa pagpalista. Gikan sa lungsod sa Nazareth sa Galilea, miadto si Jose sa Judea ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Hari David. Miadto si Jose didto kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao ang pagpalista uban sa iyang pangasawunon nga si Maria nga nagsabak niadtong higayuna. Ug samtang didto sila sa Bethlehem, miabot ang panahon nga manganak na siya. Nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki, giputos niya ang bata sa panapton ug gipahiluna sa usa ka pasungan kay wala na mailuna sa balay nga abutanan. Niadtong dapita may mga magbalantay sa mga karnero nga nagtukaw sa kagabhion aron pag-atiman sa ilang hayop didto sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo ug midan-ag kanila ang himaya sa Ginoo, busa nalisang kaayo sila. Apan miingon ang anghel kanila, "Ayaw kamog kahadlok, ania ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Kay karong gabhiuna natawo sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan, makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton ug naghigda sa pasungan." Ug sa kalit mitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios. Dalaygon ang Dios sa kaytas-an ug sa yuta panagdait sa mga tawo sa iyang gikaymutan. Sa namalik na ang mga anghel ngadto sa langit, ang mga magbalantay sa karnero nag-ingnanay, "Mangadto kita sa Bethlehem ug tan-aw nato kini ang nahitabo nga gipahibalo kanato sa Ginoo." Busa midali sila pag-adto ug nakita nila si Maria ug si Jose ug ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Gitipigan ni Maria kining tanan ug sa iyang kasing-kasing na malandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Unya na mauli ang mga magbalantay nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog ug nakita sumala gayud sa gisugilon kanila sa anghel. So mao ni ang kanang istorya may tungod sa pagkatao ni Jesus. So sa hapit na anak si Jesus, adunay dakong panghitabo nga pagpanglista sa gingharian sa Roma tungod sa mando sa usa ka emperador sa Roma nga si Augusto, mo ng emperador nila. So ang tuyo, ilang emperador gud ilang hari nila. Ang tuyo sa maong pagpanglista aron maihap ang tanang gapuyo sa gingharian sa Roma. Ug gituyo kini tungod kay ang mga batan-ong lalaki iandam alang sa pagkasundalo, sumo na nga naay pagpanglista. Ug si Jose nagpalista kauban sa iyang pangasaunon nga si Maria tungod kay ang ilang gipuy-an sakop ug kontrolado man sa Roma. Mo nang niapil pod si Jose nag-adto si didto. Ug gikan sa Nazareth nga ilang gipuy-an, miadto sila sa Judea ngadto sa Bethlehem aron pagpalista. Ug aning panahon na grabe kadaghang tawo nga miadto aron pagpalista kay nagsugo man ang emperador, ang ilang king.
Nga kinahanglan ang tanan nga sakop sa Roma magpalista. Pag abot na sa verse 4 ingon pa niya gikan sa lungsod sa Nazaret sa Galilea miadto si Jose sa Judea ngadto sa Bethlehem ang lungsod nga natawhan ni Hari David. Miadto siya si didto kay kaliwat man siya ni David. Kaliwat gud iyang parente. Ang tuyo niya mo ang pagpalista uban sa iyang pangasaunon nga si Maria nga nagsabak niadtong higayuna. Si Jose miadto siya sa Judea ngadto sa Bethlehem. So ang tuyo ni Jose nganong miadto siya aron ipalista ang iyang pangasaunon nga nagsabak niadtong panahon. Kinsa kay ang pangasaunon? Si Maria. Ang pag-adto nila sa Bethlehem dili lalim og lisod alang kang Maria ug kang Jose tungod kay layo kaayo kini ug dili pud pareha karon nga naanay sakyanan. Ang ilang sakyan, unsa ilang sakyan paingon sa Bethlehem? Donkey, pwede pud camel. So mao na nga lisod sila di pare sa ato ang naatay mga sakyanan. Apan silang duha nasayod nga didto'y anak ang Mesiyas sa Bethlehem. Sumala sa panagna ni Micah ug miadto sila sa Bethlehem. Ug samtang didto na sila, nakaabot na sila didto sa Bethlehem, nakaabot na sila gikan sa taas nga paglakaw nila, nanganak siya sa iyang kamagulangang anak or panganay nga anak. Unsa gani ibot pasabot sa panganay? Unang anak kinang magulangan siya. Buot ipasabot nga si Maria naa pa siya laing mga anak. So mo na nga naa si iyang laing mga anak. Si Maria wala ginganlan diri sa atong story pero dito sa lain nga libro sa Bible ginganlan siya. Mo na nga naay mga igsuon si Jesus iyang half brother niya. So mao na nga si James lagi ang ginganlan dito. Pero din hinaapay uban. Pero wala siya ginganlan. Si Maria nanganak siya sa iyang panganay nga anak. Busa virgin si Maria sa pagburos niya kang Jesus. Apan pagkahuman og anak kang Jesus nabuntis na pud siya lain og trabaho na ni Jose, dili na siya virgin adtong panahona. Wala siya magpabilin nga virgin, buot ipasabot nga bakak nang giingon sa uban nga virgin kuno si Mary. So dili siya virgin baka nang wala gihilabtan og lalaki, babae ba dalaga nga wala gihilabtan og lalaki mo nang virgin. So pag abot nila sa Bethlehem, nanganak na si Maria. Ingon sa Bible ug samtang didto sila sa Bethlehem miabot ang panahon nga manganak na siya. Nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki mo tong iyang kinamagulangan si Jesus. Giputos niya ang bata sa panapton. Giputos niya ang bata sa panapton. Unsay tuyo niya nganong giputos niya sa panapton? Ang tuyo niya niini aron dili madapawan. Kanang dili maabugan yung naong. Dili maabugan iyang naong, dili matunok. Dili siya masamad. Mao na nga giputos niya og kanang panapton. Dagko mapisi. Dili pisi panapton ba kining kuan sa sinina iyang giputos. Mo nang mga bata sa atoa puston og kanang sinina nga limpyo panapton ang tawag ana. Di mahugawan ang bata, dali ra man siya makuha ng bata kay humok man iyang panit. Dali ra siya masamad, dali ra siya mambugan, dali ra siya magkatul-katul. Mo nang giputos siya og panapton. Dayon iya dayang gibutang sa pasungan, gipahiluna sa usa ka pasungan. Unsa gay ang pasungan? Barn. Barn. Unsa gay nang barn? Pasungan, bahuganan, butanganan sa bahog sa mga animals. Mao nang barn, butanganan sa bahuganan sa mga animals. Dito niya gibutang
Dayon kay wala na mayroon na sa balay nga abutanan. Oh, mao na nga didto dahil niya gibutang sa pasungan, didto sa pasungan si Jesus, kay wala na may balay nga ilang kasakaan tungod sa daghan kaayong tawo nga nag-adto sa Jerusalem kay magpalista, kay gisugo man sila, ingon man sa king, man sa hari nga si Augusto, kinahanglan ang tanan mag-adto didto. So buti pasabot kabi kadaghan ang tao. Sa diha nga nanganak na si Mary kay Jesus, wala na sila'y balay nga kasakan. Wala na sila'y balay nga kasakan. Dito na lang sila sa pasungan nagpaingon dito dahil niya gibutang atong bahuganan sa mga animals. O giputos niya og panapton. But ipasabot nga ang nagtabang kang Mary nga mga anak siya si Joseph ra. Sila ra duha. Wala inta nakatabang ang mga mananap. Makatabang ang mananap dili. Dili. Oh, wala inta sila makatabang. Mananap. Man na mga animals ba? Wala in taon makatabang ang kabayo. Ba? Oh, mao na nga si Joseph ra ang nagtabak ang Mary nga mga anak siya. Pero ang iyang pag-anak maayo kaayo parehas ra gyapon sa atua. No, mao na nga dito sila nagpaingon sa balay nga dito sa pasungan katong barn kay ngano man wala na in taon sila kasak-an tungod sa kadaghan sa tao. So mauna nga atong makita sa atong story nga si Jesus nga Dios nagpaubos siya pinaagi sa iyang pagpakatao. Dios man siya, God man siya, pero nagpaubos siya sa iyang kaugalingon. Nagpaubos siya ba nagpakatao siya taliwala nga siya Dios, tupong siya sa Dios, magbubuhat apan nagpaubos siya og natao siya sama sa kasagarang tao. Ano sila pato? Og dito pagid siya nagpakatao sa pasungan, hugaw nga dapit. Hugaw man ang bahuganan sa mga animals. Na may tai. Ang uban na itai. Uban wala. Ang uban wala, pero hugaw. Dito yung taon si Jesus. Sige, anak, may pa si Sasha, ka dito siya sa anang anak kanan. Si Dudong, dito siya sa laing sa impasugong. Dito Ba, dito nga si Dudong anak sa impasugong sa center. ako. Dito. Dito sa laing sa si Maya. Pero si Jesus, gianak siya dito in town siya sa pasungan ka ng bahuganan sa mga animals. Apan gihimo niya kini tungod kay mao man kini ang plano sa Dios aron pagluwas sa makasala nga maginulsol sa ilang mga sala. Bisan po wala nga inani iyang kahimtang dito siya gianak sa pasungan, pero gihimo na niya para iyatang luwason. Nagpakatao siya dinhi sa kalibutan bisan taliwala siya nga Dios. Iyan ang gihimo para lang maluwas ta. So mao nang gihimo ni Jesus nga nagpakatao siya nga Dios dinhi sa kalibutan. So diri ra tataman sa atong story karon nga gabi. So sa sunod natong story atong tan-awon ang mga magbalantay sa karnero ug ang mga anghel, katong gipahibalo sa anghel ang mga magbalantay sa karnero. Sige, unsa gay pagpakatao ni Jesus sa kalibutan? Asa siya natao? Sa barn. Sa barn, sa Bethlehem, dito sa pasungan, sa barn. Kinsa gani iyang papa ug mama? Joseph. Si Maria. Sila ang gihimong inahan ni Jesus dinhi sa kalibutan. So naa siya'y mga igsuon. Bot pasabot dili virgin si Mary hangtod karon, kun dili na siya virgin. Tigo lang na si Maria. Namatay na siguro, dugar na namatay. Sige, so diara tataman sa atong story.